Maayong adlaw mga kaisanyan Freedom Board, ako na sadang inyong makaduyog karon para basahon ang usa ka confession. I am Tiano, 27 years old. I am a yayas boy kay lagi busy ang akong ginikanan sa ilang sig-iyang negosyo. Wala na'y time sa akua o puro na lang ko sa yaya. Ingon sila, gwapo daw ko, taason pero babaero, bad boy, atikon, pisyoso, troublemaker ug unsa pa na diha. Tanan na lang daotan nga binuhatan na anaa na daw sa akua. Lapiton kog babae pero igo ra fling-fling. Wala ko'y plano anang uyab-uyab. Kabisyo ko pero yosi lang og alak, walay labot ng droga pati bai wala gyud intabon. Naapay usa, tawag pud ko niyag papansin. Himo og eksena para lang pansinon. Sa kadaghan sa akong kaila siya ragyoy nakaingon ana sa akua. Maong muramig iro og iring per mi magbugno. Schoolmate me since elementary to high school ug usahay kong matsambahan, magka-classmate me. Kay lagi top student siya since elementary ug lisod gyud siyang abuton. Third year high school, nagka-classmate me ni Carrie. Sitmate pagyod maong permi siya mag-alboroto. Ang iyang nawong, permi magmugot. Nag-tryout kog basketball og naapil ko sa team. Og niabot na dayon ni si Trixie. Cheer dancer, guwapa, sexy, pero feelingon pod ning bayhana. Gikalat gyud niya sa whole campus nga iya kong gibasted. Nga wala arabagid ko nanguyab niya. Iya pang gipabalhin si Carrie og laing lingkuranan kay gusto siya kami ang mag-abay. Og ang Carrie pod tawon dako kayo ngisi ni sugot rasad. Naami tanan sa laboratory that time. Sa paghuman sa mong klase gipabilin ko sa among maestra. Kay naa siya importante iingon sa akua. Ana siya, Tiano Dong. Maglisod kag apil ani sa regional kayang imong grado bagsak gyud. Unsaon man tani, dili na gyud ni mainat pa. Naglain ang akong buot ato. Nitubag ra kog okay og nilakaw na dayon diretso. Pagkawas na ko sa laboratory nadunggan nako ang tingog ni Trixie. Murag naa na pod siya'y giaway. Naminaw ro ko og ni ana siyang, "Hoy, ikaw ba? Di ka magdikit kang Tiano? Kabalura ba ko kung unsa ka?" Nakurat gid ko nganong na-mention ang akong ngalan, maong gitan-aw nako sila. Og si Carrie di ay ang ilang gitabangan. Luoy kayong itsura, kahilakon, kay daghan silang Trixie, unya siya ra usa. Padayon ra ko naminaw og nadunggan gid nako nga giignan siyag anak sa basurero. Og didto wa nako kapugong. Nidagan ko padung kang Carrie og nagpretend ra ko nga walay nadunggan. Sa akong pagbira iya Carrie, natingala kaayo siyag maayo. Niingon siya sa akua nga ngano daw giluwas nako siya. Nga dapat, di na daw siya magduol-duol nako or di na daw ko magduol-duol niya kay samok ra ang akong gidala. Gadugang-dugang ra ko sa iyang problema. Tinuod siya. Gadugang ra kog problema sa iya permi, kay permi na lang trouble og madikit ko niya. So I stepped away. Days passed by nga walay pansina bisan pag magtagbo mi, galahi lang kog dalan. I know galingion ko niya, but for me mautoy sakto na akong buhaton para di na nako masamok siya. Though medyo sakit sa akua. Instead magpadayon ko sa akong pagkabadlungon, I focus myself on studying. Playing basketball para maakapil ko balik sa team. First time in history si Tiano nag-focus og study. Kahimog assignment, pasa og projects, and guess what? I made it. Nakuratan tanan tao, hayop, maligno, etc. Apil alien na naapil sa top 5 si Tiano. As expected, nagka-classmate na pod mi sa 4th year. But this time, siya na mismo ang nag-offer na mag-abay mi. Way nagbago, di Japon mi gapansina.
Gaiwas Japon ko kay lisod na makasala na pod ko. Tungod ako na ang akong mga grado nakaapil ko sa regional. Busy permi sa practice, maong permi ko late makauli. Hapit na to magabiin na human ang among practice. Nagdali-dali kog dagan padung sa among room para mag-ilis kay di ko gusto malit gyud og uli. Nakurata na lang ko kay naabtan pa nako si Carrie naglingkod og murag lahom kayong gihuna-huna niya. Nangutana dayon ko kung nganong naa pa siya nga gabii naman. Ni ana siyang muuli ra daw siya. Pero pakabantay kong di gid siya mahimutang sa iyang lingkuranan. Maong I ask her kung unsay problema niya. Niingon siya nga di na ako siya biyaan hangtod di siya magsaba. Naghilom ra siya and for the first time, gingisihan kong Caridad. Nakabantay kong pula sa iyang lingkuranan og only to find out nga nalapsan siya, maong di siya gauli. Nagdali kog adto sa akong locker og gikuha akong extra na shorts og t-shirt og akong gipasuot sa iya. Sa una di pa siya musuot, pero okay ra daw. Akong gipugos sa ana ara ko nga labhan ra bitaw niya. Di ko gusto mabuli na pod siya kay bisan maghapit na gabii, dagan pa Japon estudyante sa gawas. Pagawas namo padung sa covered court, di maihap ang mata nga gatan-aw namo. I know na ilang siya pero wala na ilaing paagi. Kung dili ang mudikit niya. Ako siyang gihatod pag-uli pero di unta siya musugot, but I insisted. Lisod na musakay siya jeep basin malapsan siya. Di ko gusto kanjawan siya sa mga tao. I met her family og na-witness na ko kung unsa sila klase nga pamilya. Bisan magiingon niya na pobre sila, anak siya sa basurero, but who cares? Naibo gani ko cause they loved each other ug naa sila'y oras sa usag-usa. And like me, naa sa ako ang tanan, pero gugma og time sa akong ginikanan wala diha. Dapit sa baybayang ilang balay. Gusto unta ko musulod pero iya kong gipugngan. Kay maulaw siya basin ako ora daw siyang sawayon. O gitabi sa school kung unsa sila kapobre. I feel disappointed nga maudi ay iyang pagtuo sa akua. But I respect her decision, so ni uli na lang ko. After a week, nagka-close mig-ayo ni Caridad. Sabay mig-adto sa library, sabay himo assignment, pati pag-review og study. I can really says that nagbag-o ko. Wala na ang tiano before. And I am so thankful to Carrie for that. We graduated in high school. Pasok sa top 10 while Carrie as expected, siya ang among valedictorian. I am so proud of her and proud of her family for supporting Carrie to pursue her dreams and to aim high. Nga dili sa gabal sa pagskwela, ang estado sa kinabuhi. And I was also very happy that time. Cause at last kompleto na mi. Naa ang akong mama o papa for that special day. I gave Carrie a bouquet of roses and at first dili pagid niya dawaton. But I insisted peace offering kumbaga. So thankful kay kung di tungod niya di na ako ma-achieve tanan. For weeks after graduation, I visited their place. But sad to say, wala na sila dito. Nabalik na daw sila sa Sugbo. Wala ko kabantay, gitulo ang akong luha ato. I feel so down og nawad-an kog kusog. And worst, I don't have any communication with Carrie kay wala siya'y cellphone. I don't know her relatives either to ask them about Carrie. Niundang man kog pangita kang Carrie, but I am not losing my hope na one day we'll see each other again and by that time comes, I will marry Carrie. 5 years ang gilabay, I still have no information where is Carrie. Gusto raman na ako makita siya balik para maingon na ako sa iya na nakagraduate ko. Nahuman na ako ang kurso nga iyang ganahan sa akua. I just want her to know that she is my inspiration. For her to know that until now, she's still the one I loved. Year 2014 nilarga kong Cebu para mag-review og that time na ako sa Cebu, big chance good ni nga para makita na ako si Carrie.
But there's a part of me na murag mo give up na lang. Kibasin ko magkita ni na asya'y pamilya or uyab baka ha. Actually, wala na ko ng uyab sugod adtong nagka-close me. My parents keep on asking me if when ako ipaila-ila sa ila ang babae na akong gihigugma. And I just said, soon. Pero 5 years na lang ang nilabay o wala pagyapon. I met my review buddy, Gabriel. Pareho mi nag-review for board exam. Roommate pudge ni nako siya. Naa siya'y uyab nga per medyo ni na ay kaistorya sa phone ng akong pangutanon, iya bang uyab, iyang kastorya, ignon ra ko niyag secret. Coincidence or what na carry Japon ng name sa iyang uyab, maong curious kay ko. Mauto sa akong ka-curious ug kung unsay itsura sa iyang uyab ni Gab, nag-ingon ko niyag patan-awa pud ko pero gitubag ra kog ngano man daw. I-search ba daw nako sa FB. Nagkatawar ako pero kulbaan ako and hoping na bahalag parihag ngalan silang duha basta di lang si Kari nga akua. Days passed by og nagkaduol na ang board exam. Daghan na preparations, review diri, review didto, plus exam pagyod. Kabutuhon na gyud ang akong utok og sigig review. 3 days before exam, Gab asked me if gusto bagid ko makakita sa iyang uyab. And then I said yes, though there's a part of me nga nabalaka nga murag kaatrason ko. Thursday night to, nagpadulong nami sa usa ka coffee shop. Bisag layo pa kaayo ni nabantayan na jud nako ang usa ka familiar nga babae. There it goes. Si Kari gidi ay ang uyab ni Gabriel. Si Kari nga akong gihigugma for years. Sa pagkakita niya sa ako, kurat kaayo siya nga nakita ko niya. Same with Gab nga wala mag-expect nga kaila di ay ming Kari. 5 years na ang nilabay pero siya pagyapon ang gipitik sa akong dughan. A night that full of awkwardness, dili lang siguro siya ka sweet-sweet kay Gab because na ako sa ilang atubangan gatanaw. I want to run away from them but my knees are shaking and I have no strength. My heart was torn into pieces. Seeing them so happy together while I am just pretending that I am happy too. Carrie is now a licensed teacher. Nakahuman siya eskwela as a working student. After that, we ended up our night walking on different way. The day before exam, nihapit ko Basilica, asking God for her guidance, asking for strength to overcome all the challenges in life. I sit on the back row and then suddenly, a familiar woman approached me. Pagkakita na ako sa iya, siya ra ang akong nakitaan ug wala si Gab. Maong nangutana ko niya og asa si Gab nganong wala sila nag-uban. Wala siya nitubag og igo ra siyag smile. Nahuman namo ang misa og miuna na siyag uli. Wala man lang mi nagdugay og uban. Maybe it's time for me to move on. It's time for me to meet the one that I should love. After board exam, nanibalik kog Mindanao. There's no reason for me to stay long in Cebu. Now that Carrie has already found her happiness while waiting sa result, nangita pod kog part-time job. Wala ko nagsalig sa akong ginikanan, kay it's time for me to stand up in my own feet. End of 2014, nag-decide ang akong parents mamalhig puyo sa Cebu. So balik na pod ang akong kulba, kay bisan mag-unsa kadako ang lugar, na agyapon chances magkita migbalik ni Carrie. And the long wait is over. Nigawas na ang result and proud to say, nakapasar ko. Seeing my parents so very happy is enough for me. That was January 2015. Nabalitaan akong nagbulag si Gab o si Carrie. I don't know pero happy kaayo ko. Murag na ibtan kog tunok sa dughan kay at last naa na ko'y chance. Kitanaw na akong Facebook ni Gab to make sure og tinuod ba. And I found out naa na siya'y bagong bai. Dali ra kaayo ba? 1 month pa gani gikan nagbulag, kita na dayon diretsyo.
February 14, 2015, Valentine's Day. Showing pod ang 50 Shades of Grey ato, maong nakadecide kong mulaag sa mall. Naakos first floor ato og nakoy nakita na familiar kayo nga naa sa second floor. Si Carrie di ay. So nagdali-dali kog pasaka and just pretend na wala na ako siya nakita og nagtagbo mi. Nangumusta siya nako og pagkakita niya sa akua. Maong nakurat pod kayo ko og nangutana nganong wala si Gab. Tawon nawala ang kahayag sa nawong ni Carrie, kalimot ko bulag na di ay sila. Maayo na lang wala nawala ang iyang mood. Then gi-invite na ako siya mag-watch me sa movie ug nisugot pod siya. Sugod ato wala na nako gisayang ang panahon ug ang oras. For more than 8 months of dating, hatid sundo sa school tanan na akong gibuhat para makuha lang ang iyang oo. January 2016 nagkauyab ning Carrie ug ako siyang gipaila-ila sa akong parents. Kuratawon ang akong mama kay ka-remember pa di ay siya ni Carrie. I am so thankful na dili supak ang akong ginikanan na magkami ni Carrie. Lisod na musupak pa sila, 25 na ko ato ug wala japon ko'y nauyab. Both sides support sa among relasyon. Finally, nakita na jud nako ang akong the only one. Last March lang nag-propose ko ni Carrie. Birthday to nako o gisurpresa unta nako niya pero siya mismo ang akong gisurpresa. Wala siya kabalo, planado na ang tanan. And she said yes. And hopefully, end of this year magpakasal naming Carrie. Timing rasad nga mahuman ang balay nga akong gipatukod. True love wait, love wins. Kaya, para sa mga inday badiday out there, find a man nga dili lang puro forma. Find a man that would give a effort and love to you. Ayaw lahatata ng lalaki nga ignon nimog mangingilad, fuckboy, etc. Kung napasakitan ka, naapatawon ming mga tarong, nga willing maghulat o mahigug magtinud-anay. And lastly, sa mga undoy out there, kuis tawon. Pangitaa ang bai na makauban nimo sa tibuok nimong kinabuhi. Dili kay mangita ra kag bai para mapatindog na imong binuhi. Ayaw pag fuckboy kung di kapasar na imong performance. You have two hands, the left and the right. Mabuhi na kaana doy. Di na donation ang imong binuhi para pang-donate nimo sa kadaghanan. Dirira ko og daghang salamat sa inyong pagbasa. Og mao kana ang atong confession mga Kayusan Freedom Board. Sa mag-usab, salamat sa pagpaminaw.